Balik-balik pa dito sa pa. Sapa, balik ko na dito. Ayun mo. Kani adain pa na ito slok. Kanang naadain mo kung adain mo sakit tayo di eh. Oh, Nang saro siya la? Mas, sakit na ko na iyang tail kaya na-under sa... bog ko. Dami hubag la. Pasti. Basketball na rin. Sa mana nagtulog? Oh, bato. Pero ano sa nakot daw? Sa pakaunda itlog. Oh, itlog ata. Naitlog. Ayos sa mga. Itlog. Itlog. La wala. Nana manawa. Basi na Kanina sulod la. di ay iyam ang bato mananay na ito. Kari to kita butangan ng dagom. Gusto ko dagong mo. Wala. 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 Ipasampak lagi na ako ng dagom. Meron mahurot ng tangtang. Di mo siguro yung anak lang. Basin bato na ni pilit baka nang itom. Yung lagi na sapa. Eskwela lagi wak di sigligog sa pa. Pila mo ko. Oh. Adlaw man na siya baliw kang sila sikit. Eh. Saya orang gani taga sambat yung gani. Balibad para ba? Ah. Diri. Kita di kala. Gunggong. Awa lagi balik-alik. Wala ka. Tunok na wak. Wak na tunok na. Bato. Nagkagiit ra. Basig buwan na la kanang kawayan sa nay ka Unsa? kanang kuan ba na kawayan ba na sugsug. Dili Dili ba sa kahoy. Nay mo batusok. Nani lagi oh. Kagiit man oh. Wala na pulir. Sige, wa man mo sudlot. Ha? Wa man mo sudlot sa pagpulir. Midaw? Kubal naman na. Tusok yung konron wak. Saling-saling ka sulod na tanan. Gahi. Cooler lagi na la. Kuan lagi ni bato. Dili sakit kaya ako na ipasampak. Wa man siya nareklamo la dito sakit. Di lagi sakit. Awa. Kubal ra na. Na. Di na nasugsug gid siya. Ayaw ipaana din. Wala ah. Sulod ng samot. Dili eh. Anak niligwat man. Ano ba pagawas?
nail cutter na. Di cutter na lang. Balaga, bago ah. Masiguro na sakit rin sa man na siyang dahi man. Wala na ka man yung tulit-tupit, no? Kaya. Kaya pag sa putong sinawa ko kay Buot. Sa tungkang kunita tikod, kuha talaga. Unsa? Kuha talaga. O ipakuan to boys nyo. Sa tong kinadakan ng tikod, be. Wala man ay kuan. Nga nga naman nina. Hindi siguro ni. Unsa man ni? Kay! Basta Di mo na. ay. Mo na naka-infect dili ka ni. Sakit man po diri. Tatong ingon ko unsa man sa too. Tung taas yung tikod, dako kayo. Kana. Tung sa ibaba ito. Mo na yung busot ko ako lang. Kani maoy ko ana ba? Nuota mag-eskwela. Ah! Kay matulok man. Ano sa man to? Gawas na. Naana. Pin lagi. Naana ba nana? Dapat mo gawas ang nana wa para di na ma kuan. Kani ba din ka ingo magkansakit kani diri unsa man na itong po din eh. Bulo ba na siya eh. Kung ano na lang unta na ni. Kana din ni kwaon. Sakit yung kuya lagay. Karon pa man lagi. Karon pa man lagi muli reklamo nga sakit. Be. Dire ba? Puy nga na, nagagahi rin eh. Ubal na. Ikaw buyagan na. Ubal na siguro na. Kubal gani, unya na tunok. Kaning blow ball pen. Bulpin man na. Ito man ako bulpin. Awa. Ito ko ba? Nanong gidungga ba na ng ballpen wa? Ano, sabi na ko nila na. Laura tak talisik, mag-iyos ka. Talisik na tunok na ito gawayan ang kanang tirongan. Nag-iyos, nag-iuli na to ano sa ila kahit nagsara lang mamilok. Awa. Awa wala. Ay batok na nag-itom kaya ting butang ng ballpen. Ang maayo ganin yun kay aron hindi na siya makalakaw. Tala, uy. Kay sakit yun na kay maghakot mo nagdana, wa pa may nana na. Sige, tala, uy. Wala ka rin. Ito kayo. Mo na ginalig ko ano na sa Ginoo kay kuan ka na pagbuot na sa Ginoo nga bago kay aron di na makalakaw. Dai ba nang pagbuot la eh. Ang kinsa man dai na pagbuot iya ha kay basta kay dili nga kuan. Maayon ta na Wala na, violet mo, no? Unsa? Violet. Bulag na. Lay hospital na to la. Pa-admit na to si Wako Kuha la. lang dai na ana. Oh! Lay pa-admit na to si Kay Wako. pare gamay kanira man isa, naa pa man iupat. Pa-check up na nila. Ala. Eh pa-check up na lang nila. Natagak ang 2,000 dito sa buo sa mata. 300 dun ganin mo. Ang bahala. Naawa ko og magkangre na na. Violet naman daw la.
Padwit na nato. May bahala na mag-green. Mau na. May kuha isa dito idok-dok kitsit. Ang bisa na idok-dok kutsilyo. Tagtaran. Laga, tataran daw. Tagbalay. Tagbalay. Tagtaran daw ko silyo. Magana ang ako ba, kung walay sakit, wadyo'y mahasol. Pero ug naa na sakit, larga-larga, uli lang dirig makaon. Pero ug naa na sakit, daghan ng mga sampit. Ada ko yun, natigbasahin ng oron na. Ibili lang upat la. Mausin sa kumara. Diba? Mausin. Huwag sinday ka. Wala na yung sakit o mawak. Tek-atek rakaw na Pag na yung sakit. pinapagpuan, Ah, sakit ka po na eh. pag pinapag, may pinamik. Tambalan, man lagi pa lang ka, gini mo. Lambalan isa, pero maiwan ganun sa doktor. Ngun ani way kwarta. Basong ko na lang nakaaron maabot doktor. Ga. Katong panian na bito ang buktangan sa bangko, bida. Gunting dai, gunting. Papilit yan, iglakaw anang tangtang gyapon na lang. Bugkoson. Ay, bugkuson. Alita, magagbikilwak. Balong tay kwarta. Hawa, Del. Huwag mo, mga kuligar ko. Lapos. Gana, gani, pula, be. Ga. Ganang naayda mo ragkoon sa bangko, be. Naadya ka nang na. Dinhe, kanang maurag puto sa bangko, mga kanang wa mahuman. Mistida pa. Diya. Ah, sosyala po ko ano eh. Hapin man sa bangko. Ni dula din ang basketball wak. Para mabunog sa mga. Dula gani, pag uli jud ani na. Saan ni wala pag uli? Pag andam lang ko katong ako bali-bali nga sundang. Ay, Sa? tarong gani mo. Dali lagi tusok ko sakit. Nara ka diya sa sulod, pagluhod. Si Magdul. Magluhod. Mangayo na diya pasay. Mga ipasaylo. Mangayo na diya pasaylo sa Ginoo. Paghawid yung Biblia.
mo sa kadlaw, kabaon. Wa ka na ko tagayang baon kay kagabi igitagaan kag 50. Kung dili pa kala sa utok, ang 30 na gigasto nimo ang 20 gibilin kay eskwela pagkaugma. Mga shampoo, dahil kwarta, dilikante ko mo palit og shampoo. Palit og shampoo kay mga ulit tao na mo. Munang imong ilog pagbaw og tiil, magdungan gani na lipong ang tao nga makabaw. Inyo unsa naman? Kukurta lang. Wa ko'y kwarta. Sa man yung kwarta, diya na may 20 ganiya. Pag-uli, kwarta. Pag-ikan, kwarta. Iyaw na pag-araral, pag-tikongkong, kay mag-tikongkong ng tiil, permin na ihunat. Kay bunol gani na, diya na dyan ka magka-igit-igit kay perting sakita ng bunol. Isa bulol. Bunol nga. Bunol gud nga hubad da kan perting nula na iduyan-duyan gud na kung gibunalan ko sa ulang Papa, iduyan-duyan ako. tawagin kay Papa di Dil. makwenta. Si Papa. Tugas Papa Dil. Sus. Ano, basketball. Wala. Ja, Sala ng bulol lang. ubag. Perting sakita. Sakit juga yun. Okay. Magkambon tag sakit, ipaputol na lang nila. Kaya makuha ang sakit. Yun yung magkuha sa bunuli sa una. Ang mga katiktik, mga to among vlogin na, kaya malingaw mo. Ang pingo kanunay. Bye-bye.